niaging Domingo na malandong kita o nakadungog kita sa mga sambingay mahitungod sa gingharian sa langit. O karong Domingo na usab, laing sambingay na usab ang atong nadungog o kini gisgutan pag-usab ang sambingay sa gingharian sa langit. Namalandong kita niaging Domingo nga ang gingharian sa langit matud pa sa Catechism of the Catholic Church nga naa na pero wala pa. Here but not yet. Ug atong gipamalandungan kining gitawag og radical choice sa gingharian sa langit nga atong ihatag ang tanan ngadto sa Ginoo, dili igo ang mga pulong apan gikinahanglan ang buhat. No? To give everything to God, words are not enough, deeds are required. O kini nga mapamalandong klaro kayo gihapon dinhi sa ebanghelyo nga ato ang nadungog. Tuguti ko nga i-simplify nato o pamalandungan nato briefly ang atong mga pagbasa, hilabi na ang atong ebanghelyo. Adunay passage diha sa balaang kasulatan nga nagkanayon. Kung hain gani ang imong bahandi, atua usab didto ang imong kasing-kasing. Where your treasure is, there your hearts will be. Kung hain ang imong kasing-kasing, hain ang imong bahandi, atua usab didto ang imong kasing-kasing. Ako nang gihisgutan kay gigamit dinhi sa ebanghelyo ang bahandi, ang treasure, precious pearl na susama sa gingharian sa langit. O matod pa dinhi nining maong sambingay, kung makakita og treasure, makita og nindot nga pearl, unsa sa katapusan ng isulti, may uli sa ilahang balay, o gibaligya ang tanang katigayunan, o mibalik, o gipalit ang maong bahandi, ang maong treasure, ang maong pearl. Kung hain gani ang imong bahandi, atua usab didto ang imong kasing-kasing. It is good to ask now, asa o unsa ang imong bahandi? Or, pautanon nato, asa karon ang imong kasing-kasing? Unsa karon ang imong priorities? Asa karon ang imong focus? Asa karon ang importante o unsa karon ang importante alang kanimo? Siguro nakita mo sa movie nga ang tanging yaman. Perhaps mutubag mo karon nga ang inyong bahandi, ang importante sa inyo ang inyong priorities, ang inyong focus, perhaps sa pamilya, ang uban sa career, ang uban sa mga material things. It is good to ask, asa dapita ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Asa dapita o unsa ka bug-at, unsa ka importante, unsa ka valuable ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Remember, where your treasure is, there your hearts will be. Tuguti ko nga muhatag ko kaninyo sa pagtulunan sa simbahan na makatabang labi na sa atuang krisis kining pandemya nga atuang nahiaguman karon.
And I hope nga kini usab malambigit nato nga maoy treasure nato sa atong paglawig nining maong pandemya nga kanunay kita nagampo nga mahunong na kini ug mubalik na kita sa normal nga kinabuhi. Sa pagtulunan sa simbahan, gitawag ni siya og theological virtues. Kini unta didto padulong ang atong kasing-kasing. Unsa maning mga theological virtues nga kinahanglan natong i-treasure sa ato sa simbahan. Kini siya mao ang faith, hope, and charity. Faith, hope, and charity. Kini nga panahon is the time nga i-treasure nato ang atong pagtuo o palamwan kini. Otherwise, kung wala nato i-treasure ang atong pagtuo o dili kini lahom, nining pagsulay sa pandemya, mahugno gayud kita. Apan kung gi-treasure nato kini og nahimong kabahin na ang atong kasing-kasing didto, gipalamwa nato bisag unsa pa kadako o unsa kadugay, unsa kalisod, makapadayon kita tungod na kitay lawom nga pagtuo sa Dios ug ang atong kasing-kasing naa didto. Hope kini nindot nga i-treasure sa atong kinabuhi. Kay labi na karong panahona, daghan kaayo ang hopeless na kaayo. Baon sa utang, wa pa naka-recover. Miserable ang kinabuhi. Daghag bugat nga gipanghuna-huna. I-treasure nato nga naay paglaom hangtod nga naapay kinabuhi. Naay paglaom hangtod hugot ang atong pagtuo sa Dios. And lastly, let us treasure kining paghigugma or charity. Kadtong mga arang-arang ang kinabuhi, this is the opportunity for us to help. This is the opportunity for us to share. Ug sa imuhang pagpaambit, sa imong paghatag, nahitahimutan ka sa Dios. And this is the best treasure we can offer to God and to our brothers and sisters in these times of pandemic. So mga igsuon, hinumduman nato, where your treasure is, there your hearts will be. Ug tulo ka mga punto nga gitudlo sa simbahan kanato nga gitawag og theological virtues nga atong gunitan, atong i-treasure ug atong buhaton. Mao kini ang faith, hope, and charity. Amen. Palihog sa pagtindog. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo kitang